Philippine Drug Enforcement Agency, kung PDEA-7, mipaimbestigar sa paglambigit sa ngalan silang ahensya sa gingong pagkamising sa usa ka dalagita sa lungsod sa Konsolasyon. Sa nato ang detalye, pinaagi ni ining report. Gipasusidayon ni Director Levi Ortez sa PDEA-7 ang nadawat nga report nga may nagpailang sakop sa ilang buhatan ang miadto sa balay sa 18 anyos nga si Jerica Oman sa Barangay Tayud, Konsolasyon. Sa pamahayag sa inahan sa namising nga dalaga, gipangutana sila nganong nakadeposito kini og kwarta sa bangko kaduha ka higayon. Base usab kini matud pa sa usa ka drugista nga unang nasikop sa PDEA apan nabuhian na. Sa inisyal nga resulta sa investigasyon sa PDEA official, wa madambigit ang ilang mga tao sa ingon niini nga kalihukan. Matod ni Ortez nga kanunay magguyod ang ngalan sa PDEA tungod kay adunay mo gamit nini. Busa di sila magpanuko og himo og legal nga lakang sa mga tao nga migamit sa PDEA aron maduhig sa kontrobersiya. Kani kong PDEA kadalakaw na to naamo gud tay bitaw og mission order na ako gid mo pirma. Nya naapod tay kanang coordination report ali sa ato ang Regional Operation Center. So atong ipatanaw, wala may record nga nainlakaw ang PDEA ditong lugar. Sa pikas bahin ni Mando si Police Colonel Engelbert Soriano sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon nga paspasan ang pagresolbar sa kaso sa namising nga dalaga. Ang directive lang natin directly involved ang ating COP sa investigation niya. So siguro in the coming days magkaroon na rin ng progress yung investigation nila. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.